karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Kesa, Ha? nakainom ka? Amaw mo tong agaw na to eh. Gipainom ko. Ha? Kinuo ko, Justin. Ayaw na kinig-us ba, ha? Ayaw yun pag-inom og makahubog. Bisan kung si Miss Mara pa ang muhatag nimo. Kalma lang. Kalma. Ha? Justin, nahibaw ka yun sa balaod ni Ma'am Carla. Gidili ang pag-inom og makahubog kung mag-drive. Dili pwede, bisan usa ka ladok lang. Naibaw lagi ko. Pero paunsam na ni mo si Miss Mara. Nagahi man nag-o. Bisan na. Mangita jud kag paaging makalikay ka. Nagpaduol sa tingali ka. Wow, nagpalayo mo gani ko. Gitawag mo ko nila. Ipatipon ko nila sa ilang lamisa. Bisan pagipatipon ka, mubalibad jud ka og inom. Bahala nagpakanon kanila. Ayaw lang yun ang inom. O lagi. Di na mo usab. Giminaw ko nila. Justin. Alice. Ayaw biya. Gid ko biya eh ha. Justin. Bisa kong sa may po. Ayaw gid ko biya eh. Taysa, ano pa nagasulti man kaana? Ayaw nagsaba. Okay? Ato doon ang panahon. Ha? Justin. Alice. Alice. Hayag na. Justin. Mm. Justin. Salamat oras Alas 6 na sa buntag. Usa! Uy! Oo. Lang! Late ako! O say late na ka? May lakaw karon si Miss Mara. Uban sa iyang mga amiga. Anong wa man ko nimo pukawa? Uwa man ka magpapukaw na ako. Kadit, anda mga akong ilisan, be. Maligos ako, ha? Kalma lang, Justin. Kalma. Patay ni inis, maldita na. Patay ni Bay! ini. Justin! Bay, Pero kini ka na ka! Nangita na ni mo ang maldita! hain mo siya. Ato sa salay! Nagkawadto na! Oh, okay. May unta kung wala ni sa puta si Miss Mara. Patay ko ini ba? Oh, nara siya. Maayo kay ni anak ka. Miss, sorry kay Miss nga nadugay ko. Abi na ko nakasabot ka sa kong gisulti gabi eh. Oh, Alas 5 ta sa buntag mo biya dinisbay. Pero tanawa. sorry. Unsa na orasa karon? Sorry kay Miss, sorry kayo. Unsa on Miss nga nakainom man ko gabi eh. Maong nahinano kog katog, ug dugay kong nakamata. Sorry kay Miss. Sa sunod kung doon na tilakaw, anhi ka na lang matog sabay. Dili ka na mo pauli sa inyo. Okay. Yes, Miss. Sige na, andama ng auto. O pagdag ilisan, kay mag-overnight ta. Unsa? Overnight eh? O sa man? Wa kay na dang ilisan? Wa man ko makabati nga mag-overnight karon Miss. May mo pag mupauli una ko? Oh my God, ayaw na. Late na ka. Samot na si ka late. Ako di bahala si mo isulob. Ha? Wa naman ang auto ni Miss Mara sa garahian. Ate! Romero. Niya na day ka? Hayahay ka tarong adlaw ate! Wa ang maldita tang agawon! Pero dili ta mag-abusar, oy. Hansa man, wa ba makasabi ni Miss Mara si Justin? Nakasinsiyo nakapiso yun Kaya nalit naman silang sabot. Ay, mao ba? Pero unsa man naulian ra? Naulian naman te. At tuwa na gani nang lupa na sila. Te, mamahaw na to na. Dagang lami nga pagkaon sa rib. Sige. Ato ding initon. Mamahaw ta. Miss, asa man gyud data? Nganong nanakay mo tagpambot? Ganahan ko magpaisla. Sabay bakasyonan sa akong amiga.
Mao ba? Wa man mo text si Justin. Daon sa maka ang ilang lakaw. Hapon na. Te, Ah, ginoktok ka din he. nagunaon na lang ko sa ilang lakaw ni Miss Mara. Te, mura lagi og dili maayo ang atong sitwasyon din he nga. Naan na si Miss Mara. Sige ra masiglaag oy. Aw, bakasyonista man na siya. Umura man nagdili na bakasyon ng iya te. Ha? Ngano nakasulti makana? Kuan man gud te kaning nakabati magud ko ni Miss Mara nga nagsulti sila sa iyang mami. Naghisgot man gud siya ganina nga ani na lang una siya mapundo. Mutabang siya sa business siyang mami din he. Unsa? Nagiti. Buti pa sa buti. Nga kabuhion ta pirmi ini kung naa si Miss Mara. Wow! Kanindot ining dapita. Mingaw man din Miss Mara. Layo man ni sa silingan. Mo ni akong gusto. Makapanghuna-huna ako kunan saon ako nga akong kinabuhi. Mao ba? Kuhaon na ako mga kinumpra na to ha. Miss Mara dito sa pambot. Balik dayon ha. Gusto ko nga magbutang kagtan sa tubangan sa cottage. O gusto ko, dagutan mo ang dakong daop. Ganahan kong mag-stargazing ta karong gabi eh. Karong gabi? Di ta mamauli sa mainland? No. Pero Miss, May problema ba, Justin? wa man. Way problema, Miss Mara. Okay. Ibutan na lang sa ref ang ato mga pinalit, okay? Sige, Miss. Patay. Usa, hindi na ko pagtawag ni Alice nga. Di mi mamauli karon. Wa may klarong signal ng isla ha. Uli ka sa inyo? Dili lang una, Romero. Paaboto na nako si Justin nga mauli. Mamauli ka to sila nga gabi naman. Uwa pa manawag si Justin ni mo ganin ng adlawan? Wa man ti. O ganing ari man siya manawag na ko ti nga ikaw man ang iyang asawa. Hilom, oy. Hilom. Ate, nganong inyo pa ba ng taguon na tinuod ninyong relasyon ni Justin? Romero, nahibaw ka gyud sa balaod ni Ma'am Carla. Why mag-unay og uyab-uyab sa iyang mga katabang? Pero kasal naman mo ti. Dili naman mo uyab-uyab lang. Ay, bisa na. Dili pa ko ready nga... nga musulti kang Carlin nga minyo na ko. Daan pa ko. Si Carlin yun ang imong kabalakan. Pero te, naunsa na mag si Carlin ti? Bahin mo bag? Hatagan ko nimo sa iyang number. Carlin, nangumusta ba ya si Romero nimo? Ayaw sa palibahin ako, ate. Pero Carlin, suod mong higala si Romero. Parang dili makagusto nga magkigsulti niya. Walang. Di lang ko gusto nga doon ako yung suod na lalaki. Carlin, ayaw iangin si Romero sa imong kasuko sa atong amahan. Huwag ko masama niya. Di lang ko kailangan na makikisuod. Dili ko gusto yung sakitan. Nasultihan ba din mo siya ti nga nangumusta ko niya? Nasultihan man. Manawag na kuno siya nimo. Siya ang manawag. Paabot lang. Ay, salamat. Nagunahuna yun ay siya sa pagpanawag na ako. Carlin. Hana, sige, lakaw na Romero. Katuog na dito. Sige te. Kay magdamgo pa ko ni Carlin. Carlin. Amaw, ginis Romero eh. Pero, kaluoy sab ni Romero. Walang siya kalibutan nga. Dili na ganahan makigsuod kaniya si Carlin. Justin! Oh. Tanawa mga stars sa langit. Daghan kayo sila. Bitaw no? Mihaya gud ang kalibutan sa ilang kadaghan oh. Dali, uy. Higda tupad na ko. Aron maklaro ni mo ang mga bituan. Ha? Dali na ba? Oh, Higda diri tupad na ko, Justin.
Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!